Ling, tawag ka, Ling. Suka na, Ling. Subukan ka na, Ling. Subukan mo po, ate ba? Bantay sa kong anak lang, may magpalimon ko. What? Awa lagi. Bantay ako bata lagi. Inyo, untang si ate ay. Bantay ako bata. Semutan ninyo ay. Bantay bata ay. Sula ta. Kapal ka ayaw. Inyo. Dolang diay. Kaduga. Uwag-uwag. Hindi ka bantay o bata. Ulang nga iba ni. Hamo ka niya. Bantay lang. Uwag pa. Uwag-uwag mo sa'yo. Ang suta.